Hello guys, for today's video, so solo travel sa DIY guys. Wala sa mi content karon sa mga mamis kay busy kaayo ko, so dili ko kahigayon og adto sa ilahang pwesto guys. So karon da guys, nag-adto ko og Mawab, di adto ko og bukid kay nagpalit ko dito og binangay nga saging kay ipadala nako sa ako ang family dito sa Manila guys, kay mo adto man ako ang duha ka anak, magbakasyon sila for Christmas and New Year, so sila lang duha, so padalahan nako sila og binangay guys. Kay mo nay naaman ditoy binangay gyud sa Manila pero lahi ra gyud tong gikan gyud diri nga kikaw gyud nagdala and imo gyud siyang gipalit. Kuan gid siya kaayo guys, kanang gulang gid kaayo siya, nagliki na gali ang uban sa kagulang, so kay balon ako ini kahinog ana lami kay na sila. So mao to, nagpauban ko kang che nga niadto dito sa bukid. Mao to nakadala sad mi og saging og butong, so okay ra kaayo guys ang among lakaw karon, okay ra ang dalan og safe ra ang among biyahe. And now pauwi na mi og Tagum. Maura to guys, thank you for watching and mao day ni among dala. Bye.